Unom ka mga dili gyud nimo dapat i-share kang bisan kinsa. Aron mapadayon nga safe ka og di hilabtan sa uban, gawas og hilabtanon gyud imong silingan, wala na tay mabuhat ana. Una, ayaw sila og istoryahe sa imong mga plano kay og makahibalo ang wala nakauyon nimo, wala pa gani nimo nasugdan, isabotahe na kanila. Kaduha, ayaw ipanabi ang imong mga weaknesses o kakulangon kay gamiton na nila laban kanimo. Imbis suportahan kanila, himuon pa nila nga impormasyon laban kanimo. Ikatulo, ayaw sila istoryahe nga niagi ka og ka-failure. Tan-awon ka na lang nila nga failure ka og dili ka nila mahatagan og oportunidad. Kay nganong istoryahan nimo sila sa imong mga failures, napabadi ay sila'y matabang nimo. Og dili nimo kailangan ilang kaluoy kay nahuman na ka og agi sa usa ka failure. Ikaupat, ayaw ipanabi ang imong mga dagkong plano. Buhata kini sa hilom ug pakurati na lang sila nga puwerte na di ay nimo kadato og ka-successful. Kalima, ayaw ipanabi ang imong sikreto. Kay malagmit, dauton ra kaniya og sa panahon nga dili maayo ang inyong buot, gamiton ra niya laban nimo. Labi na og duna na siya kasina nimo. Mga taong tanga lamang ang nagatug-an og sikreto. Ayaw og salig kay bisan kinsa, bisan ang imong anino. Ikaunom, ayaw itug-an og unsa kadako o kagamay ang imong income o asa kagikan niini. Mas maayo mangutana sila og dili ka mo kumpirma. Kay og nakahibalo sila, mudungag baday sila ana, malagmit pa utangan ka. Timan dili tanan nagpalibot nimo mga tao nga mga tinuod og loyal nimo. Og wala ka kahibalo kinsa sa ilaha ang nagulat lamang kung kanos ka matumba. Mas maayo nga isikreto nimo ang tanan ug ang Ginoo lamang ang tug-ani og saligi kung unsay naa ka. Ako si Mr. Broker, daghang salamat.